Oy, maayong gabii. Kinsa man ni palihog, ma'am? Si Charis. Taga-asa man ka, ma'am? Pagadian, Tang. Pagadian, Zamboanga del Sur. Yes, Tang. Okay. Kamusta man mo diya sa Pagadian, Zamboanga del Sur? Okay ra. Okay. Minyo ni, dalaga pa? Single, ma'am. Ha? Sige. Asa may mong hugot sa mga lalaki, walang tayo bastusay. Ah, kuan. Para sa imong hatang. Asa? Okay. Sige. Nganong di para sa kuha? Kuan. Pangalan pa lang nimo, gikilig na ko sa utang. Para sa kapatid. Patay sa Tiwas gyud gani sa kong asawa gyud. Wala yan taga-sa. Sige. Ah, pertibunugan ako ani ron. Joke ra bitaw, Tang, oy ba. Eh, okay ra man gud ikaw gyud. Sige, ma'am, why loading imong internet diha, ma'am? Ah, wala man, Tang. Nagloading man ang uban. Na sa ilaha ra to, Tang. O nagloading, ma'am, kay di ba lalim mabulagan, ma'am, magloading gyud kag kauna-una, ma'am, nganong gibulagan ka? Maulag eh. Sige, ma'am. Ano, ma'am, kinsa may imong i-shout out karon, ma'am? Ah, shout out na ko sa akong kauban diri pinaka ambungan, si Jing Amban. Maniyag di ay kay babae man. Og sa tanan-tanan na lang, gagmay dagko. Asa may ganan mo gagmay dagko? Depende. Nganong Tang, gwapo kay nagdepende? kasi mong live, Tang. Ha? Gwapo kay kasi mong live. Samot nagpersonal. Sa, kana, short. Makakita gani ka nako, ma'am, na mudagan gyud ka, ma'am. Ah. Padaol. Padaol, Tang. Makakita gani ka nako, ma'am, makaingon gyud ka, ma'am. Kini mo naong. Kini mo naong murag sampot. Tang, Si nakilas na ko ang Tang. Hugot na sad. Oh, Sige, asa may hugot ni mo last? Para sa iyaha. Ay, Kinsa man na siya, ma'am? Kato nang nagpasakit ni mo, ma'am? Basta kato siya. Kinsa man, ma'am? Kato siya si. Asa man ato, ma'am? Dili pwede i-mention, Tang, oy. Ah, sige, ayaw lang i-mention kay lain man siya. Muna ganyan nga. Basta kay Muna siya. ganyan nga. Basta kay siya. Oo, basta siya. Siya, ma'am, katong pagbulag na mo, ma'am, nga naglisod ko, kini bang naglisod ko, ma'am, nga o ginhawa, ma'am. Kaya naman, Tang. Ah, mao ba, ma'am? Nga naman di siya, ma'am? Ha? Oh, Ngano siya ba? kana siya. Nganong Dili, parang sa Oh, padayon, ma'am. Kuan. Oh. Parang sa iyaha lagi. Ah, ano, special kay ka nako sa 7 million katawo sa kalibutan. Oo. Ikaw ang dili ko ganahan. Pero grabe, 7 million, oy. Sa na sa Pilipinas na, no? Sa Pilipinas, Tang. Grabe, bright good nimo gud. Di ba ka ni maestra ka hatong cooler? Ma'am. Ma'am. Gatuon ka, Tang, gatuon ka. Ma'am, nagtuo man ko, ma'am. Nakadungog ka nako, ma'am? Unsa ah, Tang? Wa ko'y utang, ma'am. Oh, ma'am. Nagtuo kog siya, ma'am ba? Ah, Siya gyapon nimong gihunahon na bisan kita na. Ah? Sakit sa heart. Asa, ma'am? Kasakit sa heart. Naglisod gyud siya, ma'am. Naglisod gyud, ma'am. Ma'am, paminawa, ma'am. Ma'am, Oy, naminaw ko, Tang. Ma'am, mobiya gani ka, ma'am. Bilin lang ako kasing-kasing, ma'am. Ayog dala, ma'am. Under ba na nimo ang pingan? Kaya imo nang dalhon. Grabe. Sakit sa akong tinai eh. Unsa, ma'am? Sakit akong tinai. Pina.